Before you watch the video, please hit the subscribe button and the bell icon so you will be updated with the latest video. Mangaling itong lamdag sa kinabuhi nga giduwala kini ni Master Tomas D. Eugenio Sr. kinsa mo ang nahimong katumanan sa Espiritu Santo nga gisaad sa atong Ginoong Hesukristo sa dinhi pa siya sa kalibutan. Ug ako magapanganaot sa panalangin sa balaan nga magtutudlo makadangat uta kanyong tanan karon nga nagasunod ning tuwa aron sa ingon na sayon kamo magasabot diri kanamo dinhi ginagamit namo ang Biblia ug uban sa basahon nga referensya nga dili kasupak sa Biblia kini ang kanunay namong ikalagad nga kanina. O sa dili pa lugar ang lain pangalagad, kumusta na lang sa tanan ato na naming i-general sa pagsulti, kumusta sa tanan ng mga kaigsunan dinhi sa Central Visayas o ingon man usab ngadto sa Mindanao tungod kay labi na kadtong mga kaigsunan nga kanunay gasunod o sa mga higala namo nga nagasunod usab sa Facebook o inuman sa YouTube maayong udto o maayong hapon usab kanyo tanan mga mahal namo nga mga kaigsunan o aron sa dili malangay aniya pa ang lain pangalagad nga ministro o evangelista magpailaw usab nganha kanino. Kinasab si Brother Dennis Gonzales nga sa maog hapon nga pamaagi mga taga-hapon og mapagpasabot sa among doktrina. O ihatad ko kamo sa lain nga evangelista. Kinisab si Brother Cesar Patio gihapon tungod kay nganong nga kami mauman ang nag-angkor gihapon karon tungod kay ang atong igsoon Aquilino Valencia naman siya gibuhat na importante dito sa Cagayan de Oro mao nga nanawag man siya kanamo nga kami lang usa mao ang mudala sa iyang programa mao nga niaghapon kami mo pasabot gihapon kami og dugang nga mga kamatuoran. Karon Brad Sam ang ato ang pagahisgutan kini naman usab nga pagtubag kabahin sa giluwatang mga pamahayag sa mga nagkalaing mga relihiyon. Kay kini ila kining giangkon may tungod sa ilang kaugalingon nga sila daw na ang mga karniro nga naa nga gisgutan sa Biblia nga naa tuo. Ilang giklaim nga ang ilang mga reliyon daghan man ni sila nga nagclaim ana nga ibutang sila sa tuo. Di sila moangkon nga naa sila sa wala ibutang. Mao ni karon ang atong paghisgutan kung kining mga sitas nga gigamit sa nagkalaing mga relihiyon nasabtan ba ni nila kining nakasulat sa Mateo kapitulo 25 bersikulo 31 ngadto sa 34. Nasabtan ba ninyo mga higala namo nga mga pastor, mga ministro, Catholic Pitipender o uban pa nga mga nagkalain nga mga relihiyon? Ato ning hisgutan Brad Sam kining nakasulat nga akong gisitar ang San Mateo kapitulo 25 bersikulo 31 ug 34. Maayo tingali nga imong basahon Brad Sam aron atong ipatinaw ngadto sa atong mga higala o sa atong mga suking tigpaminawan unsa bay ibuot ipasabot nianang gisgutan sa San Mateo kapitulo 25 bersikulo 31 ug 34 ato ning ipasabot kay wa gyud din nila gipasabot ila laning giangkon nga kuno sila naas tuo ug ang wala mo nang wala kuno mudapig sa ilang reliyon. Bayon sa ato mabasa Brad Sam? Aniya Brad Cesar basahon ta kining nakasulat sa Biblia nga gipahayag lugar sa nakasulat sa Mateo nga matud pa sa bersikulo sa iyang kapitulo 25 bersikulo 31 hangtod sa 34 nga ila ning giangkon usab nga sila nang naa sa tuo unya ang kanang mga naaswala mo nang wala magsusupak lugar kay wala maudapig pamimbro o sa wala ilahang pagsulan doktrina o reliyon busa ato ning susiyon kung maubak kini ang pagkahubad lubar sumala pa sa ilang gihubad usab sa mga nausab niini maong mga reliyon yaw sa 31 sugod ta og inigabot na sa anak sa tao diha sa iyang himaya ug sa tanang mga manulunda uban kaniya siya mulingkod diha sa iyang mahimayaong trono katong anak sa tao nga mo nang atong Ginoong Kristo
Kristo ug sa iyang atubangan pagatapukon ang tanang kanasuran ug iyang pagalainon ang usa gikan sa usa maingon sa magbalantay sa mga hayop nga magalain sa mga karniro gikan sa mga kanding ug ang mga karniro iyang pagapinigon sa iyang tuo apan ang mga kanding anha sa iyang wala. Og matud pa sa 34 ug ang hari miingon kanila diha sa iyang tuo umuwi kamo o mga dinaig sa akong amahan panunda ninyo ang gingharian nga nagitagana alang kaninyo sukad pa sa pagkatukod sa kalibutan. Kining pagkasultiha, mga higala o mga kamatuoran, ilang gisabot nga wa pa kuno ni matuman. Kay wa man kuno sila makakita, kay wa pagug kuno mo balik si Kristo. Wala kuno sila makakita nga si Kristo naglain na sa karnero ngadto sa tuo, naglain na pod si Kristo o karnero ngadto sa wala. Wa man pa kuno na nila makita. Busa kana kunong pagkasultiha, wala pa kuno kana matuman. O kana ilang giklim nga sila daw kuno kanang mga karnero nga naas tuo. Nagkalalain man ning mga reliyon. Bato ka sa born again, Baptist, tagpastab daghan, Katoliko, Sabadisa, Saksi ni Hupa, El Shaddai, uban na lang, GIL, Miracle Crusade, tanan nga mga relihiyon, ilan nang giangkon nga sila daw ng mga karniro nga naas tuo. Unya kanang wa kuno mudapig sa ilang relihiyon, ibutang kuno nas wala, kaha. Basig wa mo makasabot, mga pastor, mga ministro. Di man anta nga sa gibasa ni Brad Samuel sa giingon o ginig-abot sa anak sa tao diha sa iyang himaya o ang tanang mga malunda uban kaniya. Siya mulingkod diha sa iyang mahimayaong trono. Atong timan-an nga si Kristo mulingkod daw diha sa iyang mahimayaong trono. Nan ato ning usisahon kung si Kristo nakalingkod na ba siya sa iyang mahimayaong trono kay wa pa makalingkod meaning to si nga wa pa nana mahitabo. Ha? Karon unsa pay giingon? Og iyang sa iyang atubangan pagkatapokon ang tanang kanasuran sa iyang pag-ingon ang usa gikan sa usa maingon sa magbalantay daw sa mga hayop, magalain sa mga karniro gikan sa mga kanding ug ang mga karniro iyang pagapinigon sa iyang tuo apan ang kanding anha sa iyang wala. Og ang hari magaingon kanila diha sa iyang tuo nga lugar sa tuo. Umari kamo o mga dinaig sa akong amahan panundan ninyo ang gingharian o gitagana alang kaniyo sukad pa sa pagkatukod sa kalibutan. Ay mao na ang ilahang claim, wa pa na Brad mahitabo Brad kay wa pa kami makakita nga si Kristo naglain sa karnero ngadto sa tuo og wala. Kaduha pa pod wala mi makakita nga si Kristo mibalik na. Ato naman ang natun-an kaganina nga si Kristo sumala sa tong payag manhibaros paghukom ato na napatinaw nga nibalibad si Kristo. Di na si Kristo mo balik kay nagtudo siya og lain nga manlalaban nga mo Espiritu Santo nga maoy maghukom. Karon atong sisahon ba dinis iridi ang nakasulat sa Biblia. Ha? Unsa ba ang gisgutan sa Biblia? Mayo tingali nga imuhang iridi ang unang Pedro sa iyang kapitulo 3, versikulo 21 ug 23, atong pangutana mao. Kay matud pa sa gibasa ni Brad Samuel nga ang anak sa tao mulingkod diha sa iyang mahimayaong trono. Ha? Ang atong usisahon. Si Kristo ba'y nakalingkod na ba siya diha sa iyang mahimayaong trono uban sa mga manulunda? Kung wala pa ni mahitabo, ha? Atong tinawon kung wa pa ni makalingkod si Kristo, nagpasabot nga wa pa ni matuman. Pero kung atong mabasa nga si Kristo nakalingkod na siya diha sa tuo sa Dios, diha sa iyang mamayaong trono, nagpasabot ka natuman na diay ni kay ang Biblia Brad Samuel ato maning tres apon karon nabahin kini sa tulo
unsa man ang gipakita sa Biblia sa di pa nimo brasahon Brad Dennis, ang Biblia nagisgot kana sa Pinadayag Kapitulo 1 bersikulo 8 Brad Sam, basaha gani. Sa dili pa nimo basahon Brad Dennis, naka-ready na matingali ang unang Pedro Kapitulo 3 bersikulo 21 ngadto 23. Basa Brad Sam ang Pinadayag Kapitulo 1 bersikulo 8. Kung sabay nakapayag. Ana ba si Sir basahon taning gingon mong sistas no sa Pinadayag 1:8 gingon ako mo ang Alpha ug ang Omega, nagingon ang Ginoong Dios nga mao ang sakaron ug ang sakaniadto Kaduha. ug ang umalabot. Okay. Ang makagahom sa tanan. Sa to pa, karon kaniadto Oo. ug umalabot. So ato pa tulo. Tulo. Ha? Mo na giingon nga pagka giingon nga karon gitawag nag-present. Dunay panghitabo nga hitabo. Akto. Present akto. Unya kanang kaniadto mo nang gitawag og past tense, milabay na. Kanang giingon nga umalabot mo nang giingog future. So ang Biblia dunay tulo. Dunay nahitabo na, dunay wala pa pud may tabo. Sumala sa to nakitang payag kay ang gipakita sa Biblia present mo nang karon, past tense mo nang milabay na, ang future man ang umalabot pa. Mao na ang nakasulat sa Biblia. Karon kining nakasulat nga si Kristo mulingkod diha sa mahimayaong trono. Kinibay natuman na ni kay sumala sa atong nabasa nga gipayag ni Brother Samuel, dunay tulo, present, past tense ug future. Sa ato pa dunay nahitabo karon, dunay past tense milabay na ug future umalabot pa. Iyang pangutana Brad Dines, si Kristo bay nakalingkod na ba siya diha sa mahimayaong trono o diha sa tuo sa iyahang amahan uban sa mga manulunda? Nakalingkod na ba si Kristo? Kay gibasa ni Brad Samuel nga mulingkod daw ang anak sa tao diha sa mahimayaong trono. Kinibay nahitabo na wala pa? Nakagadlan ni sumala sa imong ipabasa ka na po nga sitas. Sumala sa nakasulat din sa unang Pedro Kapitulo 3 bersikulo 21 hangtod sa 22 ingunin ang 23 ingunin ang pagkapahayag. Agig hulad nini ang bautismo usab nagaluwas kaninyo karon dili ingon nga paglugod sa buling gikan sa lawas kun dili ingon nga pangamuyo diha sa atubangan sa Dios alang sa mayong kaisipan. Pinaagi sa pagkabanhaw ni Jesucristo nga miadto sa langit ug anaa karon sa tuo sa Dios. O nga kaniya na ilalom ang mga manulunda o mga langit nung kamanduan o kagahuman. Sa ito pa, si Kristo nakalingkod na. sa 22 basaha O muna, nga Miadto sa langit o anaa karon Oo. sa tuo sa Dios. Nabasa nga si Kristo naglingkod na diha sa tuo sa Dios. Nya sa gibasa ka ganina ni Brad Samuel, ang anak sa tao mulingkod diha sa mahimayaong trono. Nya gitisapta kung nakalingkod na ba si Kristo diha sa iyang mahimayang trono. Ay nakalingkod na sumala sa atong napahayag sa Biblia. So sa ato pa mo na gitawag Brad Samuel nga milabay na, mo na gitawag og past tense na hitabo na diay na sumala sa gipakita sa Biblia. Karon hain pa Brad Samuel nga si Kristo nakalingkod na diha sa tuo sa Dios sumala sa Kolosas Kapitulo 3 bersikulo 1 Brad Samuel. Napabay dugang prueba nga si Kristo nakalingkod na siya kay sumala sa atong gibasa kaganina sa una natong pagbasa sa Mateo 25 bersikulo 31 ug 34 nga mulingkod ang anak sa tao diha sa mahimayaong trono. Gitris up na to kung natuman na ba ni o wala pa ba ay do na ba prueba dugang prueba na Brad Samuel. Aniya Brad Cesar, basahon ta ang nakasulat sa Biblia sa Kolosas sa iyang Kapitulo 1 Kapitulo 3 bersikulo 1 gingon dinhi sa pagkabasa sa Biblia atong patalingugan gingon kun ugaling gibanhaw man kamo uban kang Kristo nan pangitaan ninyo ang mga butang nga anaa sa itaas diin anaa si Kristo nagalingkod sa tuo sa Dios. Klaro nga kanang sa ara kanang pagkastoryaha nga piho na tuman na din kay nagkalingkod lugar si Kristo sa tuo lugar sa Dios diya sa tuo sa Dios. ay sa pangdugang prueba nga natuman na gyud kana pero ang ubang mga reliyon wa pa matuman kung kamoy musulti nga no man
Kay wagod mo sa kamatuoran, wagod mo makabasa nga si Kristo nakalingkod na. Ay naabay dugang pangpruiba nga ang Kristo nakalingkod na. Sumala sa pahayag sa San Mateo Kapitulo 25 versikulo 31 ug 34. Basahon ko ang nakasulat ang Hebrehanon Kapitulo 12 versikulo 2 nag-ingon nga magatuto kang Hesus nga mao ang mag-uugmad o maghihingpit sa atong pagtuo nga tungod sa kalipay nga gibutang sa iyang atubangan miantos sa krus sa walay pagsapayan sa pagka makauulaw niini ug karon naglingkod siya diha sa tuo sa trono sa Dios. Kung mao sa gipahayag sa gibasa ni Brad Samuel ang Mateo 25:31 ug 34, nakalingkod na ba ang Kristo? Nakalingkod na. Sumala sa atong nakitang payag sa Biblia, sa ato pa natuman na di ay kana ang nakasulat sa San Mateo Kapitulo 25 versikulo 31 ug 34. Ang pangutanan nato, Brad Dennis, unsa ba kanang karniro kay si Kristo? Magpinig man siya og mga karniro nga ang karniro ibutang niya sa tuo ug ang kadtong karniro sab adto sa wala. Unsa ba ang buot ipasabot anang karniro sumala sa Ezekiel Kapitulo 34 versikulo 31? Literal ba kana nga karniro nga upat ang tiil? Unsa bay gipahayag sa Biblia, Brad Dennis? Basaha ang Ezekiel Kapitulo 34 versikulo 31 unsay buot pasabot nga ng karniro. Dini ako lang basahon aron masabtan unsay kahulugan sa karniro. Dini sumala sa nakasulat sa Ezekiel Kapitulo 34 versikulo 31. Ingon ini atong makitang pahayag. Og kamo nga akong mga karniro, ang mga karniro sa akong sibsibanan, mga tao man, ug ako mao ang inyong Dios, nagingon Ginoong Hudyo pa sa ato pang karniro tao. Sumala sa gibasa ni Brad Dennis, dili literal nga karniro nga upat ang tiil, kana di ang karniro nga lainon ni Kristo, nga ibutang sa tuo o nga to sa wala, mga tao di ay na nga lainon ni Kristo. Sumala sa nakasulat sa Biblia, tao ang ipasabot na karniro. Kay ang Biblia mga sambingay kana. Sumala sa itong natagad sa Biblia. Ang pangutana, Brad Sam, kay maglain man si Kristo sa mga karniro nga ang ubang karniro ibutang niya sa tuo ug ang ubang karniro ibutang niya sa wala. Ang pangutana, nahitabo na ba kini ang paglain ni Kristo sa mga karniro? Nahitabo na o wala pa? Kay ang ubang relihiyon moingon man wala pa mahitabo na, Brad, kay wa mi makakita nga si Kristo naglain sa mga karniro. Wa mi makakita sa dimi, wala pa na matuman. Pero ang Biblia may atong pasultion, Brad Sam, dili ang ilang baba. Kay kung ang ilang baba mooy musulti, moingon gyud na sila nga wa pa mahitabo nga si Kristo naglain na og karniro. Bebasa Brad Sam ang Juan Kapitulo 10 versikulo 14 ikama 27. Si Kristo ba naglain na og mga karniro? Kay og walay mabasa, wa pa na mahitabo. Sa insakto ang ilang ingon, wa pa na mahitabo, Brad. Pero kung basa na to sa Biblia nga si Kristo nakalain ng karniro, entonces kana natuman na kana nga wala nila masabti. Anya, Brad Cesar, basahon ta ang nakasulat sa Biblia aron masayra na to kung nakalain na ba? Karnigingon ni Kristo nga ang mga karnero iyang lainon lugar sa iyang wala, unya sa tuo niya ang kanding nasa wala. Atong susihon kung nalain na ba ni Kristo? Nakalain na ba? O nakalain na ba? Nakapili na ba? Sa bersikulo sa 14 sa Kapitulo 10 sa Juan, 27. Ikama na to sa 27 ang pagbasa aron maklaro na to sa maong bersikulo sa maong basahon matud pa dinhi sa 14. Ako ang maayong magbalantay sa karnero. Ako nakaila sa mga ako ug ang ako nakaila
kanako. Busa ang gingon niya ni Kristo nga siya daw ang maayong magbalantay sa karnero. Niya ang mga karnero nakaila daw niya. Niya nakaila po siya siyang mga karnero. Sa kanang mga karnero nga gingon ni Kristo ato nang susihon kung nagila ba niya gingon din sa 27 gingon ang akong mga karnero magpatalingog sa akong tingog ug ako nakaila kanila ug sila nagasunod kanako. Busa tataw nga nakaila po na kay nganuman tuod kay ang iya daw mga karnero nagpatalinghog man sa iyang tingog. Unya matud pa ni Kristo ug ako nakaila usab kanila ug sila nagasunod kanako. Kung mao ang pahayag ni Kristo, si Kristo nakaila sa iyang karnero ug ang mga karnero nakaila ni Kristo. Mao na ang nakitang pahayag sa Biblia kay siya man daw mao ang maayong magbalantay sa karnero. Sumala sa gibasa ni Brad Samuel ang nakasulat sa Juan sa iyahang kapitulo 10 o ang iyahang bersikulo 14 nga atong usbon sa pagpahayag sa Biblia nag-ingon, ako mao ang mayong magbalantay sa mga karnero, ako nakaila sa ako o ang mga ako nakaila kanako. Karon sa 27 unsay pahayag ni Kristo sumala sa atong gipakitang payag sa Biblia, ang akong mga karnero o matong mga tao, ang akong mga karnero nagapatalinghog sa akong tingog og ako nakaila kanila og sila nagasunod kanako. Matinaw nga si Kristo nakaila siyang karnero og ang mga karnero nakaila pud kaniya og gani ang iyang mga karnero nagpatalinghog daw diha kang Kristo. Pero ang pangutana nato Bladinis, irede ang Ecclesiastes kapitulo 10 bersikulo 2. Iunsa ba kanang tuo? Literal ba nga kanang mga karnero nga ibutang sa tuo diha ni Kristo? Iunsa ba hinumduman nato nga ang Biblia mga sambingay kana dili nato na literalon nga tuong kamot ni Kristo na. Kamo mga pastor, mga ministro, ayuhan ninyo pagsabot ang Biblia. Dili taw na literal nga tuo. Iunsa ba ipasabot nga anang tuo? Brad Samuel, Abid Brad Dennis, gitugan ba sa Biblia unsa kanang tuo aron masabtan nato kay ang ubang mga pastor o mga ubang relihiyon wa makasabot anang tuo og wala literal ba kana nga tuong kamot og walang kamot? Ay maayo tingaling inyong patalinghugan, mga pastor, mga ministro, mga Katolik, petipinder. Basaha Brad Dennis, Ecclesiastes, kapitulo 10, bersikulo 2. Unsay buot ipasabot niya anang tuo. Literal ba nga tuong kamot? Ano aron masabtan ninyo ang pahayag may tungod sa naisgutan. Matod pa din kapitulo 10, bersikulo 2 sa Ecclesiastes, nagaingon, ang kasing-kasing sa tao nga manggialamon ana sa iyang tuo nga kamot. Apan ang kasing-kasing sa usa ka buang-buang ana sa iyang wala. Diunsa di ay ang tuo nga mga karnero nga naas tuo? Literal ba nga tuong kamot? Literal ba nga walang kamot? Dili. Kaya ang Biblia sambingay, mga higalag, mga kaigsuunan. Iunsa di ay kanang naa sa tuo. Sumala sa gibasa ni Brad Dennis, ang kasing-kasing sa tao nga manggialamon anaa sa iyang tuo. Iunsa di ay kadtong manggialamon nga tao naas tuo. Sumala sa Biblia nga ang gingon pa dinhi nga kamot apan ang kasing-kasing sa usa ka taong buang-buang anaa sa wala. Dili day literal nga tuo nga kamot nga ibutang ka ng mga karnero og ang karnero ibutang sa wala. Ang kana di ay tuo mo kadtong mga taong manggialamon, mo kadtong tao nga nagtuo ni Kristo og ang kadtong wala mo kadtong naa sa pakita nga kana mga kanding mga buang-buang kana nga mga tao nga wala mo tuo sa atong Ginoong Kristo. Di ba tin-aw pastor? Di ba tin-aw mga ministro,
Kamo ba'y nakasabot ani? Igo lang mo mubasa sa Mateo 25, versikulo 31-34. Wala mo makapasabot. Ngadtos mga katauhan, giliteral lang ninyo nga kami na ang naas too, kami na ang naas wala. Pag-sure mo oy mga pastor, in taon pagka makaluluoy sa mga tao nga inyong gilimbungan sa pagtudlo sa sinayop nga pagsabot, mao kana ang resulta sa mga tao nga wala sugua ni Kristo, nagpaka sinugo lamang ni Kristo apan dili di ay mga sinugo ni Kristo. Mo nang but pasabot mga pastor, mga ministro, ang naa sa tuo mao tong mga tao magyalamon nga nagtuo kang Kristo, ang naa sa wala mao tong mga tao nga mga buang-buang nga wala mo tuo sa atong Ginoong Kristo. Di ba tin-aw? Sa gipasabot sa Biblia nganon dili ninyo makuha ang pagsabot sa Biblia kay dili kamo mga tinuod nga sinugo ni Kristo, nagpaka sinugo lamang kamo ni Kristo. Naa ba? Gipakita ba sa wala, Brad Samuel? Basaha ang Juan Kapitulo 10, versikulo 26. Kanang naa sa wala. Mo nang wala mo tuo. Mo tong gitawag silang mga kanding. Sumala sa Biblia. Basaha, Brad Sam, ang Juan Kapitulo 10, versikulo 26. Aniya Brad Cesar, basahon ta kining nakasulat sa Juan sa Kapitulo 10, 26 nga kining naas wayang wala mo nang wala magtuo lugar sa atong Ginoong Kristo nga kana gitawag sila mga kanding Buang-buang. nga matud pa buang-buang kana sila nganuman tud kay wala man kana mutuo lugar sa atong Ginoong Kristo kaniyon ni atong basahon. Apan kamo wala man nagpanuo tungod kay kamo dili man kauban sa akong mga karniro kasi digingon ini si Kristo nganuman tud kay wala man sila mutuo mo nang ang ilang gitermino nga gihatag ni Kristo naa sa ilang wala kay tun kay ang wala mao nang gingon sa simbolo gitawag kanang kanding ug ang tuo mga karnero, ang karnero mo'y mituo ug nagsunod kag Kristo pero katong wala mo tuo giterminuhan kana nilag mga buang-buang anuman tun kay kana dili man kauban sa iyang mga karnero. Karon, pastor, kumusta naman do? Kumusta na do ang among hubad sayop me? Nakasulat sa Biblia do. Klaruhan ninyo na ang iyong pagtudlo sa inyong mga membro. Ayaw ninyo pay sa laaga. Wagay mo kay baluon sa ng tuo. Wa mo kay baluon sa ng wala. Dili intaw na literal nga tuong kamot nga inyo ra ba nang giangkon? Moingon ra ba mo sa inyong mga membro? Kita anaa sa tuo ibutang ta sa Dios ug ibutang ta ni Kristo sa tuo o kadtong wala magpasakop sa atong relihiyon mo na ang mga kanding nga wala magpamembro sa atong relihiyon mao kahay gipasabot pastor ministro o uban pang nga mga kaparian ug ubang pang mga Katolik piti dili taon oy pataka naman mo angkon mo inyong gipatuwa mga tao nga ang mga membro ninyo ibutang sa tuo. Wagay mo makasabot unsa ng tuo. Wagay mo kasabot unsa ng mga kanding. Ang tuo mo na ang mga taong magialamon nga gisimboluhan og mga karnero. Kay ang karnero gisimboluhan og tao. Unsa pa ang kadtong mga buang-buang nga mga karnero mo nang giskutan nga tuas wala mo nang giingog kanding kay mga buang-buang nga wala mo tuo sa atong Ginoong Kristo. Mo naibot pasabot sa Mateo 25, 31-34 mga pastor. Ayaw yung tao ninyo patakaig hubad ang Biblia. Unya ang ilang katarungan badsam nga wa man gud mi makakita god nga si Kristo naglain sa mga karnero sa tuo. Wa man gud mi makakita nga si Kristo naglain sa mga karnero ngadto sa wala. Unya nganong gusto mo makita nga di man na mo ibut pasabot? Saan ninyo pagkakita nga di man na mo ibut pasabot nga di man na literal nga tuo nga kamot nga ibutang mo dito sa tuo ni Kristo? Ibutang ta si Kristo naglingkod sa mayaong trono. Lugar, pila ka milyon ang mga tao, ibutang ito sa wala, ibutang dito, pataka naman mo. Dili na boy but pasabot. Ang naas sa tuo matong mga tao nga nagtuo ni Kristo. Ang naas wala gitawag bungbuang nga gisimbuluhag kanding. Wala sila mo tuo, Brad Sam.
Kaya wa lagi kuno sila makakita. Na ngano man. Tagaan ba example Brad Sam? Ha? Sample. Sa Biblia, mabasa nga dunay gubat didto sa langit si Miguel. Nag-away didto sa langit. Uban ang mga manulunda. Karon kay naa may gubat dito sa langit na ama nas Biblia. Nganong nituoman mo? Nga ba mo makakita? Di ba? Ha? Karon si Cain gipatay ni Abel. Na may mabasa sa Biblia. Wa man na ninyo makita nganong nituoman mo. Dili ingon nga kumuha mo makakita di na mo mutuo. Ngano man di man gud na mao inyong pagsabot gud sa Biblia gud. Karon na ay mabasa sa Biblia nga gilunupan sa panahon ni Noe, gilunupan ang tibuok kalibutan na may mabasa ana. Nganong wala man mo makita nganong mituo man mo. Dili sabton kumo kay wa mo makakita dili na tinuod. Kay wa man mo makakita ni Kristo nga naglingkod sa iyang mahimayong trono. Na di daday mo mutuo. Ang pasikaranan sa Biblia, mulingkod ang anak sa tao sa iyang mahimayang trono. Unya kay natuma naman nakalingkod ng Kristo, pa din na may tabo. Ang Biblia dunay tulo. Mo na gitawag, present, past tense og future. No na ang buot ipasabot sa Biblia, sama panalitan sa Sodoma Gomora. Dunay pagsunog sa Sodoma Gomora, wa man mo makakita. Nya nga numituo man mo. Maura pod na, kumuha mo makakita nga si Kristo, milingkod sa mahimayang trono sa tuong kamot sa amahan, dili sabton wa pa na may tabo. Nahitabo na kana. Wa manggudmos ka matuoran. Mo na nga magkasinayop gud na inyong pagsabot sa Biblia. Mukuha tag example, Brad Sam, ni ining gisgutan nga milabay na. Mayo tingali mo basahon, Brad Sam, ang Pinadayag Kapitulo 2 versikulo 20. Hatag tag example nila para gyud sa pagpamatuod nga dunay milabay na, dunay umalabot pa. Doon na po'y present nga may tatbo atong akto sa pagbuhat sa atong Ginoong Jesucristo. Mukuha tag example, Brad Sam, sa Pinadayag Kapitulo 2 versikulo 20. Kinsa ba ang gisgutan din ha? Anya Brad Cesar, kuhaon tani og ang pahayag lugar sa Biblia sa gisgutan sa Pinadayag sa iyang Kapitulo 2 versikulo 20. nga dunay past kung miyagi, Present, dunay future. present ug dunay future nga Okay. umalabot niya. Sige. Sa versikulo 20 gingon, ngani bato kanimo aduna ako'y ikasumbong matud pa nga mao kini nga imo lamang gipasagdan ang babay nga si Jezabel. Nga nagaingon nga si propeta o nga nagapanudlo og nagapahisalaag sa akong mga ulipon sa paghimog pakighilawas ug sa pagkaon sa mga hinalad ngadto sa mga larawan. Naghisgot, Brad Sam, ang Biblia og Jezabel. Isabel, Pinadayag niya karon pangutana. Kini bang gisgutan nga Jezabel? Nga gisgutan sa Pinadayag. Kini ba'y natuma na ba ni kanhi sa unang panahon aron mugawas ang atong gisgutan nga gitawag og past tense? Past. Beon sa bay Miyagi. Samuel. Past ra, Brad Cesar. Okay. Basta ang ikaduhang hari, Brad Sam, sa iyang Kapitulo 9, versikulo 22 nga 30. Ang ikaduhang hari atong masabot nga Old Testament kana. Karon kana ba si Jezabel nga sumala sa gipakita sa Biblia nga nagpanudlo nga nagpahisalaag sa mga ulipon sa Dios nga naghimo siya pagpakigilawas sa pagkaon sa mga hinalad ngadto sa mga larawan. Kini ba si Jezabel gisgutan na ba ni kanhi sa unang panahon? Nahitabo na ba ning gisgutan nga lang Jezabel sumala sa Biblia? Nahitabo na kini, Brad Cesar, mao nga gingon na to nga ang Biblia dunay fast kun miagi, dunay present kun akto, Dunay future. o dunay future nga umalabot nga palaboton pa. Okay. Sa kanang pulo nga Jezabel sa una pa ng Kapanahunan. panahon, nahitabo na. Sa atong nabasa sa atong nabasa sa Past ikadong tense na hari. na, past. Kadong hari 9 Jays inyong patalingugan gingon. Og sa pag-iadto ni Jeho
ngadto sa Jezreel. Si Jezabel nakadungog ni ana ug iyang gibintalan ang iyang mga mata ug gidayan-dayanan ang iyang ulo ug mitambo sa tambuanan. Busa sa atong nabasa di ay Brad Cesar, kanang Jezabel daan pa din na sa unang panahon, sa babasa na sa ikadong hari pa na sa kanang Israel nga kana nahitabo na kanang ngalan ng Jezabel na day na natuma na day na busa sa atong natagad. Ang Biblia dunay gisgutan nga past, present. miagi, ug doon na po'y present acto, ug doon na po'y future nga palabuton ba. O niata sa future. O di atas, Niatas future ba dinis? May tingali imong basahon. Basaha ba dinis ang gisgutan nga Isaias 24 versikulo 3 ngadto sa 6 unsabay nakapahayag sa Biblia. sa future na. No. Isaias 24 versikulo 3 ngadto sa 6 unsay nakapahayag sa Biblia. So malas na nakapahayag din sa nakasulat sa Isaias Kapitulo 24 versikulo 3 ang ito sa 6. Mayroon ini ang atong Basa. mabasa. Matod din Sa tres labra dinis. ang yuta paghimuon nga walay sulod gayud ug pagalaglagon gayud kay si Diyoba mao'y nagsulti nining pulungan. Unsa ang may tabo sa yuta bradinis? Pagahimuon nga Paghimuon sa Diyos Walay- nga walay sulod. karon ang pangutana. Kini bang gisgutan sa Biblia nga ang yuta himuon sa Dios nga walay sulod? Nahitabo namni wala pa. Wala pa mo nang gisgutang future. Ano pa lang ni sa Diyos? Kay karon panahon na naa pa may sulod ang yuta, na pa may atong makaon, naa pa may mga utanon, naa pa may bugas. So, ang gipakita sa Isaias Kapitulo 24 versikulo 3 nga ang yuta himuon daw sa Dios nga walay sulod, mao ka na gitawag og future. Ha? Wala pa na mahitabo. Paaboton pa na nato nga maabot day ang panahon nga ang yuta mahimong walay sulod. Muna ang gisgutan sa Biblia nga among gipahayag nga ang Biblia na bahin sa tulo gitawag og present, past tense o future. Muna ang mga example. So kanang nahitabo nga si Kristo naglingkod na diha sa iyang mahimayaong trono uban sa amahan, nahitabo na intawon kana higala nga mga pastor o mga ministro nga inyong gikabuangan sa paghubad ang Biblia. Muna ang atong nakitang pahayag. Ayaw mo tutuan ang pastor mingon nga dili oy wa pas Kristo makapili og karnero, wa pas Kristo makapili nga ang kanding ibutang sa wala kay wa mi makakita pag sure oy nabasa sa Biblia nga kanang tuo mo kanang mga magialamon nga mga karnero, ang mga buang-buang mo kanang naas wala nga gisimboluhan og kanding. Mo nabot pasabot pastor, mga ministro nga wa ninyo ipasabot sa inyong mga membro kay ngano man nagpataka lamog hubad-hubad sa Biblia kay ug unsay isulti sa inyong labaw maopoy inyong sundon. Nasayop ang inyong leader kay otro pod ang gitudloan sayop kay sayop pa ni ang ulo, sayop po na ang kanang gisgutan nga mga tiil. Murag butang nga na. Mo kana diha nga mo nagingon nga ang nagtudlo buta, ang gitudloan pug buta unsa may tabo sa gahong mga hulog silang duha kay ang nagtudlo buta, ang gitudloan buta mo na ang may tabo nga mga hulog yun mo sa gahong. Mo nang gipasabot sa Biblia pero niyata Brad Sam na pod na ato nang natinaw natinaw na nato nga di ay ka nang pagpili sa kanding. Dili ka na literal nga kanding, mga tao ka na. Si Kristo nakapili na siya mga tinunan mo itong gitawag niya mga karniro. Nakapili na si Kristo nga iyahang pakita sa Biblia nga mao kadtong iya mga karniro nga mituo kaniya, mao kadtong gitawag sila mga karniro nga naa sa tuo kay sila mga magialamon. Kadtong mga wala mo tuon ni Kristo mao tong gisimboluhan og mga kanding nga naas wala nga gitawag sila mga buang-buang nga mga karniro. Mo nang pasabot pastor.
I hope nga nakasabot mo, nga unta ka mo, maminamos pagtulon na sa PBCM, kay niya ang Espiritu Santo nga mao'y tinuod nga naghatag og unsa ang hubad, unsa ang gumunhap nga mga nakasulat sa Biblia. Kay kung kamo lang, Jesus, Maria, Jose, mo nagiingon nga, ayaw mo pag-ingon nga, sinugo mi Kristo hagas. Ano sa pagkasinugo, wag mo makitas ng sugo. Karon niya na po ta, Brad Sam. Kini na pong ilahang gisgutan, kining pinadayag, Kapitulo 22, napabatay oras? Napa? Ay, pastila, no? Gamay naman lang day, Brad Sam. Alanganin, manggod kayo ning ato apa ning ipasulod ni Brad Sam, kay kuha naman, mga 10 minutes naman lang. Busa, mo ka na, Brad Sam, 3 minutes. nga atong nakita, nga sayop ang ilang mga paghubad sa Biblia. Dili mao ang kahubaran. Ha? Sumala sa gipakita sa Biblia sa mapananglitan datong ilang giingon nga mag-andam daw si Kristo og luna nga maoy butangan daw sa ilang mga membro. Nga kanang luna di man taw na literal nga luna. Ang gipakita sa Biblia kanang luna mao kanang langit nun nga puloy-anan nga maoy butangan sa mga tinun-an sa atong Giniso Kristo, kay matud pa sa atong nabasa sa Biblia, nga ang Kristo mag-andam og luna o langit nun nga puloy-anan nga maoy iyang butangan sa iyahang mga tinun-an. Ang mga tinun-an, ang ilang pagpakig-uban ni Kristo, dili literal nga makig-uban nga lawas nun, kundili ang pagpakig-uban nila ngadto kang Kristo, ang espiritual. Spiritual body, dili literal nga body. Busa kamo mga pastor, ayuhan nyo pagtudlo ang Biblia, ayuha ang mga libro ninyo sa pagtudlo, kay aron dili may salaag, kay maong lalagi nagiingon nga kamo ra gyud magtudlo ngadto sa mga tao nga mga daot ngadto noon sa kalautan. Busa among awhagon ang mga igsuuna nato, mga suki na tong tigpaminawan, ato mga higala, nga dinhi kamo maminaw sa pagtulunan sa PBCM, kay dinhi lamang ang lunsay nga kamatuoran nga ni ang Espiritu Santo nga mao'y magtudlo sa kamatuoran, pinaagi unsa ang pagsabot sa Biblia sa mga gumunhap o mga sambingay sa Biblia, dinhi lamang sa pagtulunan sa PBCM. Dinhi kamo makaangkon og kaluwasan, kay kining ato ang asugubangon karon nining panahon na sunugon kining kalibutana sa Dios. Mao kana karon ang kaluwasan nato nga kinahanglan pangitao nato ang Dios, kay siya lamang mao ang makahatag kanatog kaluwasan, ang Espiritu Santo. Kay sumala sa Biblia ang maluwas mo lamang katong magdala sa timbre sa Espiritu Santo, sumala sa Efeso Kapitulo 1 versikulo 13. Tungod sa ngalan ni Brother Aquilino Valencia, kay wala man siya, kami lamang ang nagdala sa iyang oras karon ug manghinaot kami, Brad, nga nagmonitor ka karon ug nahumana ang oras sa amo ang pagpadayag sa kamatuoran. O salamat na lang sa tanan nga mga higalag, mga kaigsuonan. Sa ngalan ni Brother Aquilino Valencia, kinyong alagad sa kahanginan, si Brother Cesar, pati uban sa akong kauban nga mga magwawali, Dennis Gonzales. Ug kinusab si Brother Samuel Montemayor nga moingon lang kaninyo nga dagang salamat sa inyong pagpatalinghog ug maayong hapon kanatong tanan.